Ay, hanap. Buwaan ng katag. Ay! Ang hinlo pa rin. Sakay nakakaon daling lakihan ng hinlo man ang hugas pagadyo. Bang! Ika lang. Han. Sa naman po? Sukuha pa gano'n ni Han. Bagani. Tam! Mang-disco mo? Kung promisan ba ka nang wala dyan kayo gusto kasi Mr. mo libre tanan-tanan. Tagna ko palagi, bantog lagi kay Sadyo pa kaadyo ng hinlo na kay Nade kay gusto nga ipakuha na ho. Sa entrance, sa ilim nun, gawa yun. Wa ko gusto yun. Yara, madapitan na. Oo, dapit. Sige na, Han. Padali ka bitaw kayo. Mag-goodboy mo ko ito. Mag-goodboy mo ko, promise. Sige na. No! Sige, sugtan ka na ho. Lakaw na, kaya basin magkuha niya yung kunahuna. Sure ka, Han? Lagi! Ah, salamat na. Yes! Lakaw na! Asap si Pare Jeffrey. Eh sus, kung si pagtuon naman ako pre, andi na saya. Medyo naganahan ako ni mga trabaho. Ready na ka mag-disco? May moves ha? Mga moves ha? 1, 2, 3, 2. Tama kung sinasakpan pa ta. Nalakan pa yun. Pastilan. Bintanggan ko pa. Pastilan. Han! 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 Ablay ko ba? Han!